kanasad ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon. Gisuwayan na ba na nimo sa pag-abli sa mga pultahan ining mansyon? Ha? Wa pa ma. Ela, basig usa sa mga pultahan dinhi sa mansyon, mao ang ablihan ni anang maong yawi. Kung kibilin ka na kanimo sa pilantropong tiguang, importante gyud ka ng maong yawi, Ela. Mao ko na ni amo usab sa kong kinabuhi ma. Matud pa sa abogado. Unsa? Kung mao ka na, nahibaw ang abogado kung para asa ka na maong yawi. Posible ma. Pero nahibaw ko nga dili sab siya musulti nako kung para asa ni. Labing siguro usa na sa panugon ni amahan. Panugon? O ma, daghan og panugon si amahan. Ug mao kini ang gibarugan ni Madam Lily. Unsa man sad ka na si Madam Lily din eh. Mao na siyang tig-atiman namo ma. Mao nga dili na siya mahimong papahawaon dinhi. Pero mura maglain siya tinagdan nimo. Ingon anak lang gid na siya ma. Tungod kay sinaligan siya ni amahan sa hapit na ng butang dinhi sa mansyon. Mao ba? Dako sabdi ay na siyang papel din eh. O ma. Ma, wa ka ba gidudahan nga posibleng akong inahan? Ha? Wa ba'y istranyo nga babae o lalaki nga nangita og bata sa atong dapit? Wa ko mahinomdom ni Ana Ella. Gawas pa, nalipay kaayo ko nga miabot ka sa akong kinabuhi. Giusab nimo ang akong kinabuhi, Ella. Nakahunong ko sa sugal tungod nimo. Kay nagapos naman ko sa pag-atiman kanimo. Mao ba ma? Ella, gibati ko nga niya dinhi sa mansyon ang tubag sa tanan nimong pangutana. Ha? Pero mas maayo tingali nga i-report nimo sa kapulisan ang nahitabo nako. Husto ka ma. Oy, nga nang gwapo man ka, Joel. Mulakaw ka? Oh, Mulayas ka na? dili. Muhang niyo ko ni madam. Nga ako na sad ang mangumpra para dinis mansyon. Nga nung kalit man kuno kang nakugihan. May sutaon ko. Importante kayo. Unsa? Ikay mangumpra? Oh, madam. Kung gitugutan nimo si Eric nga mao'y mangumpra para sa kinahanglanon nato dinis mansyon, wa sa tingali rason nga di ka musugot nga ako ang mangumpra. Sige. Pero dili ka mahimong magdugay. Matag karunog unya, manawag ang kapulisan. Wag susi kung unsa na inyong mga lakaw din sa sud sa mansyon. Usa? Wa lagi ka musultian na mo. Tungod kay mituo ko nga way usa ninyong mulayas. Tungod kay wa pa man ninyo makopti ang tagsa-tagsa ninyo ka dokumento nga magmatuod nga inyo na ang inyong kabilin. Marunong ka. Lakaw na. Duha ka oras lang ang ako itagal nimo ha. Himuan ang tulo kay magpatupi ko. Eric? Kinsa tong mipasirit og padagan sa jeep ni Madam? Si Joel, Oh, asa mo to siya paingon? siya mangumpra karon. Unsa? Pero, klaro kayo, nga doon na siya importanteng tuyo sa lungsod. Ha? Sir, maingod to. Unsa yato do? Mamisita unta ko ni Enrico, sir. Sinoy Enrico ba ang bot mong ipasabot? Enrico Kirat? Ang piniriso ba nga si Enrico Kirat ang imong gipangita? Oo, sir, si Enrico Kirat. Uy, mo naman siya dinhi. Ha? Nabalhin naman siya sa presuhan sa syudad. Mga pinakatuig nang nakalabay. Mao ba? Tuwa na siya sa dakong bahay. Mao ba, sir? Igunsa man ka ni Noy Enrico.
Pariente ko niya, sir. Ganahan ko muduaw niya. Luoy man tong tiguwa nga. Ha? Nga naman. Wa gyoy naghandom niya nga paryente. Mao ba? May idea ka ba kung hain siyang dapita mapriso karon? Oh, suway lang sa kalunasan. Wilma, wa pa maulis, Joel? Ay, wa pa man, madam. Kahit itiyag, oh. Di ka maumutungad og sabot na. Wa pa na si Joel, mole. Gabi naman, madam. Ngano wa pa man siya mauli? Ambot! Mas sinupakon sa nako. Wa ka to siya madisgrasya. O mas maipagbidisgrasya siya. Aron makarason ko sa kapulisan nga manawag kung magsusin niyo din eh. Di mo na ito demis sa kapulisan, madam? Busa ibutang ni sa inyong mga utok. Nga way usa ninyong mupalayo og dugay dinhi sa mansyon kung di mo gustong manudahan nga may suspect. Pero, ngano laging ganahan man kang ubiya na ko din Madam Lily. Ha? Makalibog ka. Tinuod ba ni Madam Lily? Gitambagan mo si Ella nga magbiya na dinhin sa mansyon? Wa kumusulti ana nimo Ella. Ayaw ko butang-butangig istorya. Madam, wa pa ko malimot. Pila na kahigayon nga motambag ka, nga oras na nga mobiya ko din sa mansyon. Oya karon, dili mi nimo pabiyaon? Basig ikaw ra. Ang gusto niya nga mubiya dinhi Ella. Ayaw ra panghilabot sa mga panghitabo dinhi sa mansyon, Krising. Manghilabot gyud ko kung bahin na ni Ella ang hisgutan. Tungod kay ako ang nagpadako niya. Og sa mga panghitabo sa iyang kinabuhi, may labot ko. Kay giisip ko siya nga akong anak. Og nahibaw ko nga ni ara nining dapita ang tubag sa tanan niyang pangutana kung kinsa ang iyang ginikanan. Ma, Nahinumdum na ko, Ella. unsi na hinumduman nimo ma? Sa dihang nakitaan ko ikaw sa gawa sa gate nga nagsigi og hilak. Ako kang gigakos. Og dunay duha ka tawo nga nakita nako sa gawa sa karsada nga naglakaw palayo sa among gate. Kinsa man kini mga tawhana ma? Duha lang ka lalaki. Unsa? Ang among silingan nga nagjogging og usa ka tindero og pan nga nagmotor. Ha? Onya, nagtuo ka nga usa nila ang mibilin kang Ella? Oh, nakasiguro ko karon. Kinsa masab sa duha ka lalaki ang gituhuan nimo nga nagbili nako sa gate ma? Ang nanindag pan nga nagmotor. Siya ang gituhuan ko nga mibilin nimo sa among gate. Tungod kay sa diyang gitawag ko siya. Milingi siya. Apan wa ko niya tagda. Mipasirit siya dagan sa motor. Unsa? Nakatimaan ka ba siyang naong ma? Wa na ko mahinumdum pa sa iyang naong. Kalit kaayo katong maong hitabo, Ella. So, bote pa sabot nga tindirog pan ang imong amahan, Ella. Kung may negosyo man ang akong amahan nga maong pagpaninda og pan, nganong iya mo kong giabandonar? Doon na siya bugat nga rason. Kung anong gibilin kaniya gawas gate ni Tita Krising Ella. Unsa ba iyang rason? Kana ang gusto ko mahibawan. Ano na kahimo mas paglabay na ko ako mga ginikanan? Ganong dili ba sila gusto kay kauban ko nila? Ella? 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 Sus! Kadaghan magdrama ining Ella. Wa mong gani ko mag-iningon nga. Gibilin ako sa lantay sa panuway kong inahan. Aron si Mami Emma na umupadako na ako. Ella? Ayaw na paghilak. Karon pa ko madutlis ka sakit, Eric. Sa una, ako lang nagibaliwa. Pero, mabalik yun sa kung una-una ang kalagot kung ganong gilamay ko sa kahulingon kong ginikanan. Gusto ka? Dili lalim kung ilabay ta sa mga tao nga gituhuan nato nga maudyod ang motima nato. Pero what am I mo, Ella? Gi-abandonar na ta diha. Gusto lang ko mahibaw kung ganong ilan yung gibuhat. Oh, niyanas Joel. Niyanas Joel. Hi, si Madam Lily. Oh, Joel? Hi siya.
Nasuko ka ni Madam Lily? Kinalang tubago niya nga akong pangutana. Madam Lily! Madam! Madam Lily! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa akong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!